Water vendor nga una nang nabakunahan sa COVID-19 vaccine, mitabang pagkumbinser sa mga higala niya aron magpabakuna usab aron maprotektaan sa maong sakit. Ang report ni Nico Sereno. Sa hawanan sa sports complex nga usa sa primary vaccination sites sa Mandaue, adlaw-adlaw nang inabuhi si Julimar Pugyo. Tubig ug usahay mani ug biskwit ang iyang tinda sa mga naglinya pagpabakuna. Wa niya damha nga niadtong Biyernes siya sabdiay maakomodar sa vaccination mismo. Daan na hinuon siya nga nagparehistro sa system ubos sa A5 category. Gitawag ra ko dire kay naninda mo ko. Nya gipasod ko kay nay sobra vaccine. Pagkahuman kay gibaksinan ko. Murag komportable na pud ko nga maglakaw-lakaw. Laing tuyo niya sa pabakuna ugaling required kini kun mga apply na siyag sugod og trabaho human siya mitapos sa kursong criminology. Karon nga nabakunahan, nalipay siya nga mas naprotektaan labi na nga kanunay siya nga naas gawas. Gigamit sab niya ang tsansa karon makakumbinser sa mga higala ug kaubanan nga magpabakuna gyud. Madlock ba pero ug mapabaksin sila og mas nindot mo kung naibaksin. Ninyong mga kanang manindahay diri ikaw ra gyud. Ako pa nakapabaksin, ako may kursunado pabaksin. Ang uban aminado nga nagpanagana pa sa pagkakaron apan bukas sab sila niini. Pindi lang siguro sir kung na ako kanang mga kauban ba nga mo mangisog sad ba nga mo kon bakuna mga gana pa ko daghan mga kayo mga fake news sad good nga mo kon good. Awhag sa syudad magparehistro ng daan sa system o master list kay gikinahanglan kini sa DOH. Bisan katong dili pa kaayo desidido nga magpabakuna, mas maayong magparehistro lang daan aron maka-allocate na niini og vaccines ang national government. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang, Bisdak.